Mukbang tayo sa tiil, manok. Mukbang tayo sa tiil, manok. Magaling natin sa manoksan. Sasin tayo sa manok. Ngaon tama kaya. Dahil sa manok. Ngaon tama kaya. Ngayon dyan. Kain tayo. Kain tayo. Kaya namin subscribe. Suwat ni Ruweng gayon. Suwat ni na ulak ko lumi. Pero dito mo sigurbiya sa shit. Kaun kami Ngaon. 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 Ngaon tayo na. Ali, kaon tayo. Ngaon tama kaya. Buwa sa pansit. Kanin ka dyan, TL. Namangilog, bag yun. Panguha ko yan. Kuha. Aku ang sakit sa mga kapatid. Mulai magbasang butang labo. Yung ipobalik ang TL na manok ko nga. Kaya kuha nga ko na niyang usta. Lamig ka ng baboy. Hindi mo pwede siya mabaho. Napin ako gusto galing mga kapatid. Hapit ko sa busog. Tulog hungit lang. Nilog na po. Nawa. Ilog kong kalma kaya. No. Nilog ko sa pagkaunidada mo. Maraming kung pancake mga kapatid. Wala sa pancake eh. Maraming kang laman eh. Ito yung Ayan. Naon naman kaya. Naman, lamaak sa kulubot. Sisa, lamaak. Lagi na makuha. Mga sa lulit. Layang kaon, layang ang duwa. Bagay mga kaya. Lain yung kaon lahi sa ng duwa. Ay, Kanang duwa man na. Kanang kaon. Kaon na mag-concentrate sa kaon. Ay, una man ang kaon, anok na. Nakiki ay buha. Dako kang kiki. Nakon na lagi. Nakapag ka mabawa ko. Di ko gala sa tiin, may ahos. Ano mga kaya. Hindi ka na ako. Imo lang kaya, duha ka ba? Lama kaya mo sudan mo. Lami ko na kaya mo sudan. Gamay na ba kayo may sudan? Lami kayo mo sudan. Kaya gamay naman. Oh, kay kaon tayo lang! Ang mga sudan! Kaon sa iring uban. Nasa ilamay. Ang pansit usad. Kaon sa iring. Nagaray. Kaon sa ilam, sa bangko. Kanak ba yun? Tama sa hiwi na pansit. Lami ko ng pansit mga kaya. Ano kung pansit na mga kapatid? Ano, lami. Lata, ulos na. Awat na ko.
makiat. Ako ba? Ba't ako sultan? Lagyan nga ang mga kaon. Mukha sa mga apel. Mas Barbie mga sikat. Basta kaon sa pinuan. Basi, ikaw to nas Barbie. Oh. Mga kaon. Ako lang ay. Siya na di. Nika din makiat. Nahuman na lang ko siya. Wapak kumagaon. Barbie naman. Si Barbie, ikaw kapil. Si Barbie, ikaw kapil. Naing bag. Nangipis ko ang bag. Naibag Barbie. Oh, napiso ko? Dahil ko mga kakate, kaya mobile kami sa eskwelahan, kaya mag-practice ng girlscout. Kasi mag-girlscout ba? Magpapal ko sa girlscout ro na. Ano na na? Okay. Me! Okay. I promise to do my best to love God and my country, to help as a people every day, especially those at home. I start to I start is thoughtful. I start is obedient. Baka mo practice sa mga at karon, hindi namin mag-practice. Kaya magtinuon naman. Naman niya. Ang practice ni John meron eh. Pero karon, hindi namin mag-practice. Okay. Sabaw naman may Sa? pero namin yellow na panyon eh. Amo, magpa na Barbie. Green, girlscout, black shoes. Mga niya mong mato among gamiton ng architect na yellow panyo. Are you ready? Dayon. Stop! Up! I promise to do my best to love God and my country, to help other people every day, especially those at home. A star scout law. A star scout is thoughtful. Iya A gikuan star makiat scout is ang kuan niya sa obedient. eskwelahan karon. Mo na be? Ready naman. Laban! Mata mo gamiton ka. Girl Scout karon, Girl Scout naman to. Ang boys is whole day no. Na ang girls di whole day. Asa ko kibaw.